Layo sa Marites, layo sa Marisol, dili na mi ang mapalakakol. Kinaan Ruben, kumusta? okay lang. Unsay tawag sa imuha sa banda? Sa banda, ginapangalan ko nag-GR, pero ang ako ang tinod nga pangalan Ruben. Taga-asa si Ruben. Taga TGC Sudapin, Kidapawan. Pila na may edad ni Ruben? 28 years old. Nakay asawa o nakay single pagkakaroon? Nana ko yung asawa. Pero dili pa may kasado. Gipamalayan pa lang nako. Live-in pa sa karon. Planuhan pa naman sa tamang panahon nga kami magkasal. Ingon nila pag di sa daw magkasal, tilaw-tilaw sa daw. Ay nagasipiat kay kasi Nasipyat na kakaroon na kay anak. nasipiat jud siya, wa jud nalikayan. So, pamilyado na juga. Pamilyado ako sa karon. Okay, pangalan sa imuhang banda karon, si pangalan sa banda gani? Pangalan sa akong banda karon is Kalinaw Band. Bago ka naabot sa grupo nga Kalinaw Band, kinsa man si Ruben? Gikan ko sa local rap artist. Nagakompose ko mga kanta sa una katong mga tatak lokal. Medyo na ilado lang siya, na trending lang siya diri sa North Cotabato katong among gikanta nga Ampingan Ko Ikaw katong sa rap sa una. Mao na nagakompose ko, paningkamot ko buhat og kanta para lang pud sa kuwagon nga ipakita lang ako nga bilang nga talento. Pero daghan mapug naganahan pod. Dito handod sa na ilan ko nila nga kabalo day ko mo rap ana. So ginapakita ra pud nako ang kuan. Kano sa ka nag-start sa gumpong sa kanta? Edad ko kuan 14 years old. 14 years old. Rapper na ka to. Rapper ako ato Anong nahimo man kang rapper? Unsa man kasaw na kay daga mag-rapper? Nay rapper sa warehouse, nay rapper sa Gaisano, di ba? Rapper sa lumpia. Di ba? Pag rapper nimo, unsa man kinsa may ginasabay-sabayan nimo sa una? Ginasabay-sabayan ako sa una kay bata pa manggug ko. Ginauban-uban lang ko sa akong pinsan nga si Kud. Si Kud, si Kud, okay. Isa gyapon nga local rap artist, tapos naga-compose siya. Nagatanaw ko kung saan pag-compose, tapos anto sa nakatuon ko, i-try na ko record. Nindot man mo to, murag gipadayon na po na ko. Daga kauban nga tropa nga hilig man sa rap. So nagbuo mi grupo ato. Si pangalan sa grupo niyo sa una? Una mi sa Talisay family katong kauban ako, then KNM kamandag ng musika. Kami tong nag-rap sa una nga mag-audition na ta sa Pilipinas Got Talent. So ngamong kauban is nagsakit man. Sige dyan, so wala na dayon. Pero nakuha na mi ato sa audition. Asa naman ang grupo nimo sa una sa rap? Sa karon na busy na kaya ang isa na minyo, tapos ang si Kayjan is focus sa pag-eskwela. So kung makakanta lang sa kanang mauban na pud yang ginikanan. Support man gyapon yung ginikanan, pero dili na para sa una nga ginauban-ubanan jud nila. Sa pagbuhat nimo og musika, sa pag-compose nimo og kanta, kinsa may mga inspirasyon nimo kay syempre kasagaran ana ginikanan ang parents nagakanta. Imong mamagpapa hilig pud pag music? Akong mama ug papa is nag-enter og mga singing contest, amateur singing contest. Ako po nag-amateur po ko sa una. Amateur pa ka sa una. Oo, So pili edad nimo ato pag-apil nimo amateur sa una? Kuan na edad ko mga 16 years old. 16 nagsugod ako. 16, okay. Unsay pwede nimo madaog sa amateur, di ba? Kasagaran ana, kanta kag amateur na magyunay kining dawata kining siupaw, dawata kining usa ka punuan sa gikan sa putsukan. Kasi ginadawat nimo niya na. Kuan sa amateur is na kay grocery nga madawat, tapos na cash nga gamay lang gud kanang inato lang pud nga. So mas gipili gyud nimo ang katong dati nimo ang talent gyud nimo is pagkanta gyud, then napadulong ka sa pag-rap. Napadulong ko sa rap kay medyo nahasa ko kay dagan po kasalig ang mga gobyerno nga inig-election invite po ta. Nagabuhat ka ganta. Naga-compose ko sa jingle campaign. Sa imong grupo karon si gitawag nila sa imo ha. Binoy jud. Binoy. Nganong GR. gitawag man kag Binoy? Kay mao may angga nako. Kay Binoy man ko kumbaga si Binoy is idol man sa akong amahan, si Ruben Padilla. Ruben Padilla. So gitawag mo nang gitawag kag Ruben. Mo na siya nga Ruben. Ang problema lang nakulang ka sa height. Height lang. Mas mubo lang ko sa iya, murag siguro basig ambot lang. Basig adapted lang siguro. Asa mo na Binoy, tawag Binoy. Napadulong ka ning bandang Kalinaw Band, tama ba? Kalinaw Band. Kano sa mo nagila-ila ning Kalinaw Band? Nakailam yan ng Kalinaw Band Bagora po last year. Last year lang sa pwede ba na to i-welcome ang Kalinaw Band? Pwede kayo. Okay, So, atong palakpakan mga lods ang Kalinaw Band. ang gitarist na mo, magigsuulan na sila atong vocalist nga babae na mo. Okay. Okay, so, sige. talented. Tapos na po diyang ginikanan nga always po nag-support. Wow. Sa Okay, iya. palakpakan to si tatay. Si pangalan ni tatay? Uncle Bahinting. Dili daw pwede tawagog tatay. Uncle na lang. Tiyo. Pwede tiyo. Si Uncle Bubong ang mga Okay, Uncle Bobong. Pwede na to pila-ila. Ikaw pila-ila sa ila ha. Binoy na Binoy. Yan, so ginapaila-ila din ako una. Ang amuang vocalist nga babae. Okay. Si Rachel Bahinting. Nagakanta po gyapon ning amuang lead guitarist na si
yang igsuon. Paano mo nagkailan ni Binoy? Ay, dati man good sa, nag-ano na siya sa magpet, kaya nagkakanta siya mga rally. Nag-aarakan pa man ko dati, kay nagpuyok po ko sa kong ate. Dito ko na grade 11. Ay, nakita mi ni Kuya Binoy dito po, kay. Actually, dili pa man dyan kalinaw. So, kagubot pa ni sa una. Kagubot na siya sa... Di ba? DRM ni siya sa una, pero kay... Namaya, gamay nga misunderstanding. Nagbuo na lang mi, naghimo mi og kalinaw. Tapos Kalinaw. kami na lang bilin tulo. Tulo. Sa kong kuya. Asay kuya ni mo, ana? Kani. Tapos si Kuya JR kay Ako tapang. Igsuon po to ni mo, amahan to ni mo. Tio. Ako din sa una kay simple ra gyud kay ko wala gyud. Wa kay ligo-ligo, simple, way toothbrush, way ligo, Murag diha-diha po. way uyab, way kwarta, mamayot, ana. Nakuyab doon. Ay, nari uyab. Sila gyud na nag-start og kanang banda. Then ako kay nagatrabaho lang gyud ko sa una kanang mga kanang gatulak og cart sa barbecuehan gud ya. Cart kariton ba? Ah, kariton, gido ah. Oo. Akong papa nagkuan sa kuha, nag-invite sa kuha nga magapildog mi sa banda niya. Nagagitara po ko ato gamay. So ako na po gi-pursue. Wala na nakauban ako na sila tulo. Unsa tong tuigan na remember pa nimo? Last year gyapon. Sa karon wala pa may drummer karon. Session. Session lang mo. Apo. Session niya. Usahay ka, acoustic lang itulo, niya usahay mag-session po yung isa. Sa beatbox kasi nagkakuha niyo na. Sa beatbox Si kani, si Kuya JR. Mas- Igsuon si po JR. ni mo. Kuala po sa pikas po na banda. Dati na akong banda sa una kay Trupa Mixed Band. Moto nagsisyon-sisyon lang lang ko ron. Kuhaan ko nila. Pero na ko'y banda nga gikuan, pero kuhaan lang sa baka ng acoustic lang. Sa, Magi nisugot ka nga mo join si lahat. So karon diri full time na ka sa Kalinaw Band. depende kung na ako'y event nga lahi kay say gina na Ang balimbing ka usahay. Kalimbing ba? Pula puti. Ang kuhaan yun ako bahista. So willing pa ka nga makik-join na sa Kalinaw Band nga hantod sa hantod na gyud, willing pa ka na o basig mangita pa sila lain. Gaan ba imong loob pagkauban ng Kalinaw Band? Oh, patinggaan na. Perting lipayan ni Joe Marito. Na nga naman ngayon magkakasalamat kayo. Kuan, salamat po ko sa kay Kuya. Kay Kinanami bayista. napod may baista, napod may kanang beatbox kay usahay mangod akong mangod kay dili po siya kakaya mag beatbox kay sakitan po lagi siya kamot. Okay. Ginakuha lang na mo si Kuya kay mama po suod na mo, mama po silingan, ana. Okay. Balay po balay. Nya, moto siya na mong gikuha. Nya, salamat po ko sa iya ha. Kalinaw Band. Nganong gitawag ni siya Kalinaw Band? Kalinaw lang, kalinaw sa musika, walay gubot. Kumbaga sa words nga kalinaw, kalinaw sa pinaagi sa musika, ana ba? Kasi nagmugna ano yung pangalanan ni. Bali gisabutan lang po namo ni katong kauban ba nako dati. Oo. Nga wala na po sa mga karon kay nagbali na sa pikas banda. Isa pud minsan nagbuo kami tulo. Bali giplanuhan dyan mo. Kalinaw Band. Kalinaw Band. Unsang kantaha ang nakompose sa Kalinaw Band? Ang ako ang compose sa unang katong amo ang gikon sa Lakbay Tribu is Layo sa Marites, Layo sa Marisol. Mo to siya bali kuha lang namo gi-translate na mo nga layo sa mga chismosa sa murag sabay sa uso karon. Layo sa Marites, layo sa Marisol. So, gibuhat nyo ng kantaha. Karon saan na nabuhat ng kantaha? Katulang naging bulan lang po. Naging bulan. Oh, para sa mga Marites o mga Marisol kay siyempre trending ba yung Marisol, Marites. Atong dagamago na kay balo aning Marites napoy uban nga naadri karon og mga namino sa radyo pod nga wa kasabot usay but pasabot aning Marites. Kanang mga Marites kay kanang kuan ba? Mga Murag kuan, pasapasa og mga istorya, chismosa. chismosa. Kanang Marisol. Kanang Marisol, lalaki po na siya nga chismoso. Lalaki nga chismoso. Murag ana. Ngan babae man Marisol, lalaki Si Marites, mo to si babae, Marisol mo to. Asawa ni Asawa. Marites si Marisol. kuan sila kaning KFC, KFC sila. finger licking good. Yes. Bitaw. Pwede ba namo madunggan live karon ang inyong gikanta nga Layo sa Marites, Layo sa Marisol. unsa pod pasabot nimo ana? Palayo lang, kumbaga musika nga mo ang kuan maglingaw-lingaw lami ka na pinagi sa musika na magiuban nga sabaan na nila sigtug banda walay mapadulngan turang mo gina-enjoy lang namo ba. Kasi nag-compose aning kantaha gyud. Ako ang nag-compose. Ikaw nag-compose, so support ang mga kauban. Mo ni akong mga kauban. So mo pa na dyan na isa kay Muslim mo gud ang mong ginabuhat isa cover pa lang kumbaga mag-cover may kanta wala pa may kayo nga gina-compose. Isa pa lang inyong na-compose nga kanta. Isa pa lang amo ang gitry kong nindot ba. I hope na unta mas madaghan pa inyong mag-compose nga kanta. no? Paluyan Kay po. Ang XFM willing kaayo mo promote og mga original nga composition. Kining inyong kanta karon pwede ba nato nga madunggan sa XFM o madunggan pod sa mga katropa nato karon nga naa diri sa Battleground Resto Bar. Siyempre pasalamatan din nato ang owner. Si Ma'am Ina, aho kong si Sir. Ladies and gentlemen, atong palakpakan
ang ilang original nga gi-compose kining Palayo sa Marisol o Palayo sa Marites. Diri gyapon sa XFM sa programang Tatak Lokal. Yes, man! Layo sa Marites, layo sa Marisol, dili nami angay mapalakakol. Kay naa kami sa lugar nga peaceful. Sige pangatawa, o mga tulunto. O magtulunto. Kami mga taong away, mga problema sa nga mahiman tayo. Pakialamera ang amo alampay. Kami kay malingaw, kauban mga tropa nga puros mga siaw. Kung ayaw nagkatingala sa amo ang tapo, at least kaming tanan dili hugaw o mga uto. Dili man perfecto, apan na ay respeto. Maayo ang prinsipyo, umaon na sakto. Maong dili ta angay mabalakat, bisag asa pata. Kinsa na sila, sulit pa dire, tanan makasabay. Kauban mga tropa bagang di kong tunay. Layo sa Marites, layo sa Marisol, dili nami angay mapalakakol. Kinaan kami sa lugar nga peaceful. Sige kang tawa, o magtulunto. O magtulunto. Muadto ka dire, muadto ka dito, na ay kasunod-sunod nga wa na mao. Ayaw lang utagta, kay wa na kabalo. Unsa ang musika sa ato awe, walan halong chemical sa ato tanan. Nabawal pero kinitambal, unsaon man na para sa musika. Para ka nato ni akong timanan ha. Layo sa Marites, layo sa Marisol, dili nami angay mabalakakol. Kay naa kami sa lugar nga peaceful. Sige pangadawa, o magtulunto. O magtulunto. Back to korosyon. Layo sa Marites, layo sa Marisol, dili nami angay mapalakakol. Kay naa kami sa lugar nga peaceful. Sige pangadawa, o magtulunto. O magtulunto. Layo sa Marites, layo sa Marisol, layo sa Marites, layo sa Marisol. Yes man, may gibisong tanan. So ato ang suportahan ang Kalinaw Band. Mao to ilang kanta. Kinsa nagsipra aning kantahan eh? Gihatag na ko sa iyang kuha ng tunog, i-explain ako sa iya niya, siprahan lang niya, si Jomari. Kato siya, wala pa na ako ito gigawas kay wala mo tingon nga kanang award yung kinakanta sa kuan. So first time ni siya madungog sa radyo sa XFM, kining First time. inyong gi-perform karon. Nami mga compose pod nga maabutay nga para sa kalikasan na. Kung halimbawa na ay gusto ko mo invite sa Kalinaw Band, asa man mo pwede makontak? Nami Facebook page, Kalinaw. So type lang nimo do Kalinaw, Kalinaw. Nabo dito ang number na mo, ang contact number do. Okay. Nakabutang dito. So pwede sila mo text, matawag pag pwede po sila mag direct PM sa mga Facebook page mismo. Gina-invite din ako no ang mga subaybay diri sa XFM nga unta inaot nga kamo kung namoy mga okasyon pwede minimo imbitahon any event or barangay pista ba na siya para mohatag og lingaw sa inyo kay sabutan na namo ang ato ang presyo sa pangmasa lang. Dili kayo siya nga mahal, pangmasa lang para mas malingaw ang ato ang kuwan. Sige, para ma-invite ang Kalinaw Band, pwede nyo i-like o follow nyo sa Facebook page ng Kalinaw. Ang spelling kay Kalinaw. So makita nyo sa screen diha para ma-like o follow ninyo ang Kalinaw Band, ang Kalinaw. And then, syempre, pasalamatan ninyo and shout out ninyo. Daghang kayong salamat no and also sa higayon
then kay Papa Rocky Santino and sa owner diri sa Battleground. Agina shoutout tayo na ko no tanan mga local band diri sa Kidapawan. KUMC. KUMC. Ayan, and grupong Buyaks. Ayan, Grupong Buyaks. And sa mga local band artists, local rap artists nga nagakanta. Mga nagtanaw karon, laag mo diri sa Battleground Resto Resto Bar. Bar. Si nindot kay diri, gwapo kayong ambience mga katropa and lingaw kayo, barato kayo ang ilang Tapos every Monday to Friday, hanggang tuwid Sabado na ay live band. Lahi nga grupo ang bandang nagatugtog dito. kada gabi yun na. Gabi na siya. Lahi. Nabay entrance diri. Wala. So for free lang na. Free lang So siya. chill lang ka, kauban ni mga barkada nimo. Palakpakan nato ang Kalinaw. Maraming salamat. Lumilip pa na naman ang isip ko. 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 Napanabang ako na sa kalangitan. Sa tuwing si Mamay ay aking matitikman. Lumilip pa na naman ang isip ko. Napanabang ako na sa kalangitan. Sa tuwing si Mamay ay aking matitikman. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Buddha, Buddha, Buddha. Sa mga oras na kasama ka, mundo ko ay nag-iiba. Marami di mapapansin, sumasaya ako sa tuwing kapiling ka na parang lumulutang ang isipan. Sa kalawangan at aking nalilimutan, suliran din at ang mga kabiguan. Tumanan at tuwanan lang at ilabas mo na rin ang pagkain at hiyain na ang malamig na tubig na pabawi sa panunuyo ng lalamunan. At sindihan muli natin ang maiwagan taon na nagbibigay ng kulay sa mga bagay nagpapapungay sa aking mga mata na darapang ko ay kakaiba. Parang iniipan ka ng hangin ng pakalamig ko isa. Lumilip pa na naman ang isip ko, para bang ako na sa kalangitan. Sa tuwing si Mamay ay aking matitikman. Lumilip pa na naman ang isip ko, na para bang ako na sa kalangitan. Sa tuwing si Mamay ay aking matitikman. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Ikaw ang ninanais na makasama sa araw-araw na ang mundo ko'y lumiligaya. Para bang bumibigat ang aking mga mata at para bang ako ay nabuntuto. Dalaman magaling lang ihahitan. Masarap para sa akin ako barang ng nasa hangin. Wala kang lumulot na sa hangin. Bumabagal lang takbo ng oras-oras sa akin. Lumilip pa na naman ang isip ko, para bang ako na sa kalangitan. Sa tuwing si Mamay ay aking matitikman. Lumilip pa na naman ang isip ko, na para bang ako na sa kalangitan. Sa tuwing si Mamay ay aking matitikman. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Gusto mo bang tikman? Gusto mo bang tikman at ang maranasan mo? Sinasabi ko sa'yo, nagpunta ka na sa labas na masarap ang usok ng parang ulam. Hinanap sa bawat sandali, di ko mapigil ang mapangiti, parang kinikiliti. Sindihan na natin ang tuloy sa pinakakaibang dulot niya. Kakaibang dulot niya, pariwaga, pariwanda. Shotgun, shotgun,
Ganja, ganja, Buddha, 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 Buddha.